Wow. No. Agoy, akong itlog. Agoy, kasakit na buhak akong itlog. No. Agay. Agay, kasakit. Agoy, kasakit. Agoy. Paita ning, kita mo'y pambato sa Olympic, oy. Paita ni, matag mo support sa nako ang gobyerno ba? Kay kining Olympic, di biya basta-basta. Osman. Kasakit sa kundukan. Ayaw di ma. Sukas kapastos. Naku sa mga kadire. Oh, ga-practice kog tumbling kay mo apil ko kanang Olympic ako'y pambato sa Pilipinas. Olympic. Olympic may pasanginlan. Ikag unsa man ka dire? Nalibang ko dire. Kikini din mao ni among kalibangan dire. Libang. Ako tawa man ka. Karag. Dire sa bukid mo ni among kalibangan. Sa gusto nimo. Kasa mo kag tae? Ang to ka? Ya. Bastos ka mo din mo gipangita di ay. Napay sumo sa tae. Yak, ugawan. Yak, ugawan mo mo kag tae. Yak. Yak. Ayaw lagi kalibang dire kay mag-practice kog Olympic. Sus ngano ani mo daw ka mag-practice dire sa mga kalibangan. Mo ni kalibangan na mo dire aron masayod ka. Kabang. Galoon ni mo yan. Kabang tayo na. Kabang. Bawa ang tae.